Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Iyog mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw mga amigo-amigo, pinaabtik diha ang buhay na buhay atong day. Labi na, ang aniya na usab ang atong programa nga mohatag og dugang kahibalo og impormasyon diha kaninyo bahin sa pagbaton og healthy life ug layo sa sakit. As always, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban alang sa EXL Health Trivia. Mga friends, karong panahona, gikinahanglan gayud nga hinsugyud ta. Ug usa sa makatabang kanato mao ang pagtumar sa usa ka herbal capsule nga daghan ug mahatag kanatong benepisyo alang sa atong panlawas. Siguraduhon nga ang gitumar nga herbal capsule proven effective. Sama na lamang sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka multi-herb food supplement nga gama gikan sa mga bitamina o herbal ingredients, mga minerales ug mga nagkalain-laing sangkap gikan sa gulay, prutas ug halaman gamot ni adinhi lamang. Sama sa makabuhay, ahos, neem, moringa, goyabano, ashitaba, oregano, sambong lagundi, mangosteen, turmeric, cinnamon, serpentina, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamin B complex sama sa B1, B6 ug B12. Pure, natural, halal, and vegan. Karong adlaw, maghisgot kita bahin sa broccoli. Unsa ang ikatabang niini ug mahatag nga kaayuhan sa atong panlawas? Well, nasayod ba mo nga ang broccoli maayo alang kanimo? Usa kini sa mga nagunang pagkaon nga mosantop sa imong huna-huna kung hisgutan ang bahin sa healthy eating. Apan wala nimo panumbalinga, unsa kini ka mahinungdanon nga gulay alang sa imong health. Ang hilaw nga broccoli dunay calories, carbohydrate, no fat ug plant protein. Ang luto nga broccoli magahatag usab og vitamin K nga motabang sa blood clot ug kinahanglan alang sa bone health. Makahatag usab kini og immune and collagen supporting vitamin C, chromium, ang mineral nga mosuporta sa energy metabolism ug blood sugar regulation ug folate, ang bitamina alang sa memory ug sa imong mood. Maayo usab nga tinugdan sa imong gikinahanglang adlaw-adlaw nga vitamins A, B6, B12 ug phosphorus, manganese, copper ug potassium, magnesium, zinc, iron, calcium ug selenium. Ug duna usab kini plant-based omega-3 fatty acids nga gitawag alpha-linolenic acid nga alang sa inflammation ug maka-improve sa circulation. Ug abi ninyo mga higala, ang broccoli makatabang aron nga malikayan ang hormonal imbalance. Atong sayron unsa kini nga matang sa kondisyon. Abang-abang sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Okay ka pa ba diha, friends? Hala sige, magpadayon ta sa paghatag og impormasyon dinhi sa atong programa. Dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, usa ka preventive, immune booster, multi-herb and prebiotic food supplement. Ang hormones dunay mahinungdanong papel sa ato ang kinatibuk ang panlawas. Isip resulta dunay mga timailhan nga magpahibalo kanimo bahin sa hormonal imbalance. Mao ni ang chemical engineers sa imuhang lawas, daghang mga kondisyon nga moresulta sa hormonal imbalance. Ma-produce ni diha sa endocrine glands o kini nga powerful chemicals musubay palibot sa imong bloodstream ug magpahibalo sa imong mga kaugatan ug organs unsay buhaton. Kini ang mutabang sa pagkontrol sa daghang major processes sa imong lawas, lakip na ang metabolism ug reproduction. Kung duna kay hormonal imbalance, posibleng sobra o gamay ra ang imong hormone. Similya, bisan pa man o gamay lamang kabag-uhan maghatag kini og seryosong epekto ngadto sa imong kinatibuk-ang
lawas. Ang common hormonal conditions makaapekto sa babae ug lalaki. Nga diin, mubati ka sa mga musunod nga mga signs and symptoms. Ubugat ka o magkahamp sa tambok diha sa tunga-tunga sa imuhang mga abaga. Dili maesplikar og kalit nga pag-ubos sa timbang. Mubati og sobrang kakapoy, pagpanghina sa maso, manakit, muhumok ug usahay mugahi, sakit, muhubag pa ang imong mga joints. Mutaas o muubos ang heart rate. Grabing pagpaningot, mutaas ang imong sensitivity sa bugnaw ug init. Magka-constipation o kanunay bowel movements, sigig pangihi, kanunay uhawon o gutumon. Muhina ang gana sa pagkig, loving. Mubatig depression, nervyos, pagka-irritable, muhanap ang pananaw, infertility, pagpangnipi sa buhok, uga ang pamanit, gaspang ang aping, rounded face ug dunay purple o pink stretch marks. Timan ilamang nga kini nga mga sintomas dili specific. Kung dunay usa o pipila niini, wala mga hulugan nga duna kanay hormonal imbalance. Ubang simptomas niini mamahimong anausab sa ubang chronic conditions. Unsa man usab ang mga hinungdan niini, kini magdepende kung unsa ang hormones o glands nga apektado. Sagad niini hinungdan sa hormonal imbalance mao ang hormone therapy, medications, cancer treatment sama sa chemotherapy, tumors, eating disorders, stress ug injury or trauma. Samtang ang hormonal imbalance mamahimong ang hinungdan usab niini mao ang pipila ka kondisyon sama sa type 1 and type 2 diabetes, diabetes insipidus, hypothyroidism or an underactive thyroid, hyperthyroidism or an overactive thyroid, hyperfunctioning thyroid nodules, thyroiditis, hypogonadism, congenital adrenal hyperplasia o Addison's disease. So kung makabati ka o kabag-uhan sa imong lawas o energy levels, mas labing maayo na mokonsulta sa imong doktor. Apan mas maayo nga dili na nato pabuton pa o makaangkon niining matang sa kondisyon. Usa sa makatabang niini mao ang pagkaon og gulay nga broccoli. Nagdunay plant compound nga gitawag indole 3-carbinol nga magsilbi si plant estrogen ug mutabang sa pagbalanse sa hormones pinagi sa pagkuha og estrogen ug kini ang makapakunhod sa risgo nga makasinati og reproductive cancer sa mga babae ug lalaki. Ug mas labing maayo nga motumar pagayud kita og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa ngadto sa 2 ka kapsula sa buntag ug gabi kada adlaw gyud nimo imnon. Tungod kay ang Makabuhay Plus Herbal Capsule dunay mga bitamina ug herbal ingredients nga naay properties nga na-illicit cancer healer, superfood, immune and energy booster, anti-diabetic, anti-hypertensive, anti-tumor, antifungal, antiviral ug anti-parasitic. Masusi ug makuti kining giusa diha sa usa ka kapsula aron nga makatabang sa paghatag kanato og maayong panlawas nga layo sa sakit. Ug gikinahanglan usab ang healthy lifestyle, kaon og gulay ug prutas, regular nga pag-ehersisyo, ayaw pagpanigarilyo, dili mo inom og ilim na makahubog, sakto ang tulog, ayaw pagpa-stress. Alang sa inyong mga pangutana ug dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, pwedeng tawagan ang numerong 0907-968-0085 o di ba ka 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Og syempre miga-migo, una ta magbulag-bulag usa ka buluwanong pulong alang sa tanan. Kinutlo gikan sa sulat ni Pablo nga taga-apostol ngadto sa mga taga-Roma, kapitulo 14 bersikulo 17. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon og ilimnon, apan pagkamatarong ug kalinaw ug kalipay diha sa balaang espiritu. Hinumdumi, dili makumpleto ang atuang adlaw ug ang atuang kinabuhi kung wala si Lord sa atuang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Hangtod sa sunod na usab natong panag-uban, aron nga maghisgot kita og mga kaayuhan para sa atuang maayong panlawas. Kini si Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan ug impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at magkulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Makadasig, makaaptik,
Makabuhay! EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Sa Cebuana, Luiler, pero Padaloes, malayo.